Happy New Year sa buong mundo. Mao kini amo ang simpleng New Year celebration. Kauban akong tibok pamilya sa akong ugangan ingon man diri mi nagselebrar sa probinsya namo. Mao kini amo ang simpleng party sa tuig 2026. Diri na mo gihimo sa Paradise Imbak. Mo ni amo ang simpleng salo-salo sa pagsugat sa bag-ong tuig. Kauban sa ako ang tibok nga pamilya. Simpleng kainan, simpleng decoration, agi pagsugat sa bag-ong nga tuig. O doon na sad may mga pag-games human sa pagsalo-salo sa mga pagkaon. Naghimo mi og exchange gift. Mao kini ang amo ang pamaagi sa exchange gift diri sa probinsya para nga dali ra mahuman. Kada pamilya dunay gifts ihatag tanan, kuha lang tag isa-isa, then tanan na pamilya mabutang o ang mga representante maotoy mukuha sa ilahang gifts. Simple lang para makita ang spirit sa New Year sa tuig 2026. So, daghan nga mga raffles, inilugay, mga gifts, mga gamit sa pambalay, labo sa tubig, o kana siya sabon panligo. Then kana siya box nga gagmay, nagtagon sa pangsulod, mga paunanan para magamit sa mga estudyante o panggamit sa balay kana sudlanan sa tabon. Kana siya nga gipailog binarita nga sabon pang laba, Tide bar. O kani siya gihatag sa among mama, sudlanan gyapon niya sa sabon, sabonera. O ang isa na mo ka igsoon naghatag og cash, natulala pa dugay gipamit ang cash nga gihatag. O moto ang pamagi sa exchange gift diri sa amo nga probinsya. Ang amo sa igsoon naghatag og pinaskohan ang New Year 50 para sa mga kabata. Bisag gamay nga kantidad pero lipay na ang mga kabataan makadawat og mga gasa. Then human sa iyang pagpanghatag, giapod-apod niya tanan pagkahuman amo usab nga gitagaan og panahon ang mga indigenous kids. Gipailogan ang mga chocolate at pailog og kwarta atol sa bag-ong tuig.
So, mora na ang simpleng selebrasyon namo diri sa probinsya niadtong bagong tuig. Agi alipay sa pagsugat sa bagong nga tuig. O daghang salamat sa inyong pagtan-aw ug ayaw pagkalimot sa pag-subscribe sa YouTube